Sa una, mga face ko niya karon lahi naman ko gitrabahoan ron ko, dili na siya kadto. Sa una makadto ra siya kay free, kuan mo ko stay in ra ko. Kadto ra siya karon dili Tira na. po siya sa pustahan na koto. Makasud siya. Makasud siya. Wala, moro to. Oh, tabi-tabi ra gud dito. Abi ra. Mura sa mag-utawag. Ah, Mura mo sa magbuhay mga anak. suro ra ba, suro ra. Ginisel. Kasi di ka ba yung ginisel? Long story na. Long story na. Story lang, kamay lang ang story ba? Kaya dapat may mga anak. Kuan ang murag siya gyud mo nang cheat na ko naman. Oh, dili nang cheat ko na siya nang cheat ra gyud. Yung nga, imong mga anak kasaman, Nasa iyang kuan. Nasa iyang mama, nasa iyang mama. wala kayo mga bisag-usan kabilin. Wala kay wa sila mo kabantay. Ikaw, katrabaho ka. Ah, pros mi trabaho. Nakita ba medyo lang medyo ko nagputuloy kong dodo. Oh. Ako ka boss yung status. Na ako Ah, pero kailan nakataw, kailan kanya? yes. Kung siya disampit, day. Kasabang ka. Ah, kailan siya mo? Ate, siya ate ka na. Nakasunta ko sa ilang tuli. Uy, ba't rin dito Na- mga bata? Uy, kay Bao. Daan to siya nag-ingon nga Karoon ipatuloy lang niya. ko na kay Bao yung teme. Ito? Karoon lang. Daan to siya nag-ingon nga ipatuloy niya. Kay Bao ni Lisa. Daan to siya nag-ingon. Noon sa kadang ko na yung mga anak niya. Na muro siya na kanang kuan mag nasakitan sa siya sa akong mga storya ba kay nang cheat siya gud niya. Bati sa sa kuan ba. Pag usay di ko kadawat ko niya. Usay makastorya ko kuan pero Ang nang cheat sa na. Sakpan mo. sa una. Sa una ra. Pero ano nga siya pasaylo gid ato? Kanya, wala mo. Nga murag i-accept na ko pero lagi na hinay ra kanang kuan ba. Kita na sa siya kanang issue dito. I-trigger na pagbalik, ano ba? Kung sino na issue na pagbalik, i-trigger na pagbalik. Giingnan ako siya nga, likay mo. Yung mga anak iba sa sitwasyon. Wala na ko kibaw atan. Wala na sila kibaw wala na sila kibaw tanan. Gi kuan ko gi pero sila ilang istoryan to pero gikasabaran ko siya Wala giingnan. na chance di ay nga magbalik mo naman mga anak. Giingnan ako mga mag-edad siguro ko mga 80. 80 si tinta. Kasi napay chance na magbalik Aw, mo. depende na siguro na mo. Kay og magpadamis mga storyas mga tao dili man sa siguro ang mga tao may mag-ipo. Sabi ka mo face to face ba? Kuano may istorya namin sige. Ang mga bata. Dili. Dili man mo kuno mga bata kay kana magbuwang mo hilak mo kuan mo dai magbuwang. Sitwasyon ng anak mo. Kanang kamo lang duha ang ekspresyon. Magtag ka na usahay dito. Magtag na siya usahay kanang mag-istorya ba. Ano ba Ay, iba? masagdan na lang nako. Nya karon magsisig panawag nako ambot lang wak sabot. Kasi masisya panawag mo makigbalik nga. Taas ang pride, taas ang pride. Taas ang pride. Dahil sa kay po ano. Mo gani. Pero ang ingon gyapon ako siya nga ikaw depende na nimo ugasa ka. Hindi na nimo ugasa ka kay Sabi pag-settle nga. Puro mga busy. wa usay mo adto siya trabaho na ko usahay. Kanya, Wala ram tabi-tabi ra mi dito. Karon gyapon ako siya ko dili ingon nga ko. Kaya karon nagsige siya kauna gi-block na ako kanang sagdan na ako tawag. Sagdan lang ako tawag. na may ability sa Wala kanang usa naglagot ko sa naglagot ko. isa man na niyang ka-chat lang. Kanang kailar ganya. Love the bird. Kailar na niya. Kailar di mo gigingon nga kuan. Kuan nga kanang ebidensya na kitan ginako na Adulated. gamay ra. Gamay ra. Todo na siya. Ay, sino mas papan mo dito? Gamay ra gud. Pero depende ra gyapon na mo gud. Depende ra gyapon na mo. Asa ba ka trabaho diyan? Ngalahog housekeeping. Sleeping. Siya, Ambot lang mo sa trabaho karon. mga bata, kung sakot. Permente na. Kaya akong hindi ko niya nga kuon ta nako. Aswasam sa ko ibutang, mo ibutangan. Ano pa din mo? Na ada pa mahubog na papa niya. Loy gyapon kay mga bata. Nya gantos lang yoyo paborta kay do lang eskwelahan. Sige saglakaw si yoyo. Ay sila say katog yung Hindi gipangut. ka na ganis mga kamuwanga? Karon na utso. O di ba? Dako naman no. Oh, pag-abot na ko dito. Pag-abot na ko dito semua katong taon na to giingnan ko sa kong bata kinamang hura na ito nga amiga mong mama pa. Kaloy ka na. Ko Kasi tumag. wala ko nga wala ay. Ginar na ko wala. Mag-iladag mga pataas pa sa 8. Makasabot na. Mangutanan na gila. Asa iyang mama. Oo, Gana magsabot doon na. kay naa kay trabaho, wala kas pala, wala ka magmungkol sa mga bata. Mura sila ka. Buwag-buwag nila mo. Oh, ang buwag ay. Oh. Mura na sila ka nang wala sa kabo sa sitwasyon ninyo ba? Sa tipangan sa kasama. Tipangan do? Ginsel. Sale? Kita kami magpatuloy niya. Wala to. Timing sa ko kwarta to pero ni hangyo gid siya ato nga pang mga isig kalibo ba. Ko pam ko'y kwarta pa.
Wala na Kaya magpatuli. mga bata. Wala pa, basig sunod to, bakasyon pa. Okay naman. Oh, bakasyon yun. Kung anong Bakasyon wala pala. doon, kanang bakasyon may klase. Kung tanong ito siya, nag-abot ni bro ka ba sa status? Ibaw na to siya ng utana, to siya ng kudaan na to. Pare naman, ikaw kay bawas sa mga sitwasyon. Ano sa mga? Yan sa mga hindi ma-fix. Ambot lang ka. Kay wala ko kibaw siyang kwarro. Naglibog ko sa iyang kanang kwarro, pero sa ako, naglisod ko kanang dawat mo kay murag nagkuyog sila. Pwede sila. Ay, nga kay bawas. Basin. Basin rin sa ating mga ibawaan. Wala kong ibaw nga magkuyo. Basin. Pagtabi din mo dahil yung kanang face to face mo mga tabi doon ba? Sa una, mga face to face ko niya karon lahi naman ko gitrabahoan ron ko, dili na siya kaadto. Sa una makadto ra siya kay free, kuan mo ko stay in ra ko. Kadto ra siya karon dili Pero na. po siya sa pagkahan na ko to. Makasud gid siya. Hindi, moro to. Tabi ra gud dito. Tabi ra. Mura sa mga itaw. Ah, Mura mo sa mga mga anak. suro ra ba, suro ra. Pero say, ako masyado nga mlaa ka na sugot siya pero hindi mo sugot tayo mo ka na busy ka sa Kapag trabaho. ina na ka sa, Ah. nasa na something sabod. Pero panagkabutan gyapon ako kay bati kayo. Ang mga anak ninyo, Mo gani, ginaho na gyapon ako mga bata kay kung mabot ang panahon nga nagod hindi gud. ko na lang, Mo umuha gyud. naman ang sa hinungdan. Mo yan ang digor nga. Amo may maipit Depende. nga. Amo may maipit nga, ginikanan sa Oh, mo bitaw. bag. Anak ko ang mawata. Oh, mo Saan gyud. ba ninyo? Sinong sitwasyon? Pero sabi na siya, kaya ang duko. Sa baguhan, ang gabi nag-abot pag wala pa'y klase. Nadahan? So, dapat magtabi dyan mo face to face. Anak. Karon sige tog panawag, sige Wala tog na panawag bigyo'y karon. panahon, wala na bigyo'y chance. Ah. Na mahuli mo sa yun. Para, okay, hindi kita kung ninyo ang pagkakuwang na ikaw ka na. Para free na mo ba? Mo may kung gusto ta nga magpirmahan na mi na dili na siya mapirma. So, napay time. Napay Oh, chance. o siguro mo sa iyang gusto or sa iyang kuan. Sagdan na Na ako. kay lapses niya. Balik man gani mo. So, dapat Na kay baw na. Kay baw na magto sa itong mga sayop pa na. Kay baw na ta sa itong mga sayop pa. mga bata. Oh, mo yun. Mausap na na kay kapila na kung sigstoryana. Kay baw na matas itong mga sayop ko. Kamao na ta muli kay ba kung sa itong sayop. Wala yung kasagda sila gud. Kaswerte nila. Ayun ko swerte kay na sila. May mga karyon niya. Sigdire, di nakatrabaho Wala hapit. ba dahil mong roman, no? Mga katong kuan nagvideo. Murag nagit siguro mo iduhang. Ang nagvideo parehas ra man kan. Ang video murag parehas yung mong duha. Mo ni gauna, mentor ni nako siguro. Murag na siguro mo panatang duha. Oh, mentor ni nako. Patay man nagagaw. Ang video mo ni mentor ba? Patay ang mentor din eh. Oh, paras na yung managagaw, ikaupat na may. Pareho ko mag-status kayo. Support niya po siyang anak. Oh, ikaupat naman, upat naman meron dire. Na siguro mo ito ng Santos nga. Na may usaray gidibusyon na mo siguro. Sa man. Usaray gidibusyon na mo siguro. Isa mang santusa na yung mga pambiyaan eh. Gibuto ninyo ba? Basta makabalik pa di ay. Ako Oh, siya- na man gud na. Hindi naman ako Di man gud di matagan man. Hindi na lang ang video nga. Basin pa. Oh, basin pa de. Or bisan pa. Oh, kana. Naman na kanta. Oh. Bisan pa o basin pa. Ano man gud na good. Kasi na mag-uli mo si Mo gud. Depende ra man gud. ang mangutana nga. Depende ra man gud kaya mga tao may ra man na storya gud, di man na may kuan gud. Pilay edad sa nag-eskwela. Kanan duha. Kuan na maog utso niya usa kay city na. Unya, namin ay time daw nga. Asa imong mama, Na yung mga tanan. asa imong papa. Utanay niya, magkadagko ang bata Yun kanang yung mga mga abi na itong naara sa story. Di ba nahitabo sa imong real life? na ay. Sa man mo na magtubag. Mo gyud. Uy, ang Mo mga bata. kana ra mga affected bata yan. ba. Affected ang mga bata. Sa pagmoingaw ka nga support mo duha sa mga bata, mga kuan gyapon. Kasi dapat trans pagbalik mo na, pagbalik mo, emosyon ikaw pag pila ka man, pagpakasal na yun mo para mag-bless. Ay, awa kasado sa miti ay. Pasado mo na sila, di ba? Kasado sa miti. Pingin kaong roman siguro ko. Ang kasado. Putin siguro kaon na nga video ko. Kasado may. Pasado mo na ni mo. Pasado mo na. Wala ra. Og mo kumugukod na kanang nailain siya got. Mo pero kapay na mo. Sagdan na ako. Sulat ka. Kapay na. Og niya to bang pasiguro siya nako, siguro. Adto na maungkatan pero hindi mo siya matuba, okay. Kasama siya rin. Ambot lang, kos naga siguro. Nagatrabaho. Murag wala, siya ka sa trabaho. Dili pwede. Pasado na dahil. Sado men. Og bot lang ding mugukod ko magkuan man ya. First, yun mo anak ba, na hibawan niya, iyan mo hang na
bantayan. Unsa man mo na bantayan first job. Ka kanang mura siya Naramang ka na siya. hingamida kanang hingamid ko kayo. Sa balay diri. Oh, sauna dire naman to sauna. Yung ano nahitabo Na, man. ni trabaho mo to siya. Dito Eh ba? kato na utang-utang may na Kasi utang na trabaho. sa mga bata dito yung mama. Sa ginsa rin bilyo na to eh. Nabahin ko to, nabahin. Sumot sa tekeng manalpaw mga bata bantayan. May ipugos mo gid siya. Pero iyang gusto. Oh, yan gusto ni pugos gid siya to. Yung ko din Wala na trabaho. nakaingon. Tamo to pagtrabaho niya. Dito na sugod. Umo kog ilong. Dito na sugod me. Ano man dyan ng mga karyon side by side man? Iniswertihan yun karon. Swerte ah. Ang gabi. Ah, grabe ha. Subscriber ba mag-subscribe para ba ko nimo ha? Ano ka ba? Ikaw na simlo kayo kay para mo status. Kung siya na sa questionon, ako na sa mag-video. Ano, pareha mo mga Kono de ara oh. O sa man, mahilak ko? Kaya dapat ikay na interview Oh. siya imong gitwas. Sama, magilak-hilak na ko. Dapat dili scripted. Ah, man ako gilak. Ganyan, hilak ko ganyan. Dili man jud ka katuuba. Ito sa katuuban niya ana mo. Ito timid dire magluluha. Para ba mo kay bawo nito timid? Di ako nung konang bata lagi. O pwede naman kita. Pero maagi o kanang legal gid na pagkatuha. Na si Pero kuya mo po. Kuya naman kay ko. bawo ni ate ni mo na kuya na lang ko. Kay nanawag siya ganiha. Sado man dai mo oy. Oh, nawag siya ganiha wala ko kibaw. Ana siya nga. Basi ganahan kag kamay maggusto mag-ipon. Ano, masupong siya. Sa mo ipon. Bot lang niya, na yung tabi ito ganiha. Nasa di kay mo ha. Di, ewa, sorry, grabe po. Sa ko, loyal sa ko, no? Loyal sa ta. Di, naro kayo ka nagtabi dito mga, sila to nagtabi. Ano minana siya sa iya ganing binuhatan sa kahit sa kanyang Oo, mo ganun. San? Minana man na. Wala kay binuhatan, ang iyang binuhatan, ipahid niya ni mo. Kung may kasagaran ko basta mag-cheat ka. Bawal din mag-cheat o na sa Ano yun? binitahan mo simbahan na mag-cheat. Kira magbuo-buo daan. Ang Daan mga ba? bata mong gumaluot ha. Kaya mga anak mo 8 years old yung mga Nako kamagwangan. na yun, kasabot na. Asa mga bata ron? Ang to, mo pa pag humag. Kuhan ko, gatang ko dito, kay tingnan kay ata. Kanan? Ang Oh. kanan? Na din to, lagi.